O karon mga kasama niya ang sumpay ni hinapostang sugilanon. Ani. Scuds on the rock. Make it to. That's on me. Oh, no. Thank you. Oh, balipara ni mong usa ka fangirl. Oh, I see. Waiter, pareha sa iyong order. Here's your order, sir. And yours, ma'am. Oh, thank you. Thank you. I'm Diane. I'm getting married. Oh, loyal. Tell me, kung sa'yo makapainlove din yung mga babae so sa kalalaki? Konsultihan ta ka tingalig, ari na unya ka ma-in love na ako. Ug mabiyaan ni mong imong pangasaw unon. Unyon sa man, ganahan pa kang maminaw sa akong isulti? Ha? We can talk about it under the sheet. Oh, what? Sounds tempting. Ilabi na gyud nga niya ako sa kagul. But no. Oh, okay. Kung sama pala unta nimo ang tanang lalaki, dili daling matintal. Ako na unta ang labing malipayong babae karon. But unfortunately, dili. Which left me so damn sad and frustrated. Sige, bye. I will see you when I see you, Mr. Park. Bye. So, nagkailagay siya na ako. Guwapa siya. Nindo to barong ka. So smiling, pero nakita ko ang niyang kagol bisan pa man siya payo. Shit. So dagan being frustrated karon. Damn, love. Usa pa. Yes, sir. Lambert, Stay. hubog ka? No. Nakainom lang. Lambert, kadiyot lang. Unsa man, nakakaon ka na ba? I'm still full. Lambert, Kiss me. Respond to my kisses, Sunny. Lambert, nakainom ka lang. Bisan kung wala pa ko makainom, I still would want to do it with you, Ani. Dugay na kong nagpugong. Magpakasal na ta sa sunod adlaw. Guess you could give it to me in advance. Lambert, no. Honey, I love you. Lambert, Say it, baby. Ngagikan yun sa imong kasing-kasing. Let me hear it. Lambert. Say it, damn it! Di ka makasulti. Lisod ba, Ani? Unsay kalisod ang paglitok, anak, ngagikan yun sa imong kasing-kasing. Unsay kalisod? Lambert, Mahal ba gyud ko nimo? Lambert. Tell me! Gusto ko masayod. Nakainom ka lang. Hinungdan nga ikon inig karon. Lambert, please, huwag man lang ito magsulti. No! Gusto ko masayod ka ron, ha? Gusto ko masayod kung mahal bagyog ko sa babae nga akong pakaslan. Kung di ba ko mag-usik lang sa akong kinabuhi, loving her without her loving me. Lambert, mahal ka. That's enough! Lambert. I want you to love me the way that I love you. I want you to want me. Need me, Ani. Gikinahanglan ka. Kikinahanglan. Alang sunsa. To feed your fantasy. Dili ko buko. Di ko tanga. Makasabot ko. Ug nakasabot kay ko, Ani. Yes. Mahal ko nimo.
but not as much as you love Hector. Lambert. Shit! Shit! Lambert, I'm sorry. I'm sorry. Bahalta ka! And it's hurting me so! I'm sorry. I'm sorry. Love me, Ani. Kanari pangayon ko ni mo. Kana lang. Lambert, kadiyot lang. Ayoko na. Pasakti ko. I want to claim what is mine, Ani. But pasakti ko. Pamatiyaw na ako. Later, baby. Wa ko'y laing buot mabati kita ni mo karon. Gawasin mo na ako. I want you to moan my name real loud. My name only, Ani. Kadiyot lang. Kadiyot lang. Itukmod ko ni mo. Sorry. Sorry. Nakasama ko ni mo. Suwa ni mo pag-angkon sa matuod nga may pagbati kang natunito. Nadawat ko na. Guess I will have to work on it. Aron mabalhin rin ako ang imong tibuok kapagpati. And with that, I forgave you. No. Dili ka ng buot kung ipasabot, Lambert. May dako akong sa kanahibot ni mo. I'm sorry. Wala ko tayo, Ngano? Unsay mo nabuhat? Unsay mo nabuhat? Oh. Don't tell me nga. Natugyan ako na after akong kaugalingon. No. No. Lambert, gusto na. Gusto na. Gusto na. Gusto na. Nga naman. Ganong niya man. Pasaylo ako. Come here. Ay, Lambert. Lambert. Magkahimo sa kusi ang nabuhat ni mo, Ani. Magkalabaw pati nga liko. Lambert. Lambert. I will prove it to you. Lambert, ayaw. Ayaw. I'm sorry. I'm sorry. You hurt me big time. Ako masayod sa pag-ibuhat ito ngayon na. Lambert, I'm sorry. Lambert! Lambert, please! Magsultiuna na! I'm sorry! Lambert! Nakituog na si Missy. Mugawas na ko ng iyang lawak. Puyo diha. Anak ra ka diha sa akong luyo. Ha? Sa akong luyo, puyo. Diha ra ka higda sa akong luyo. Ay pag-atubang na ko kay maglagot ko si Munaw. Oh. Mipahiyom ka. Hibaw ko. Hipusas ta ng nipo ni mo, be. Shit. May mubag. Tubagon ko na ang nanawag. Balak ta diha. Basta diha lang ka sa akong luyo. Kisa man na. Si Ani. Si Ani? Ami. Oh, no. Nga no. Makay kagtabang niya. Aron makuha kag gikan ako. Dili, no? Dayon sa maniya. Mangumusta ko ni Hector. Unsa? Gusto ko mo tanaw siyang kandiis siyang pikas aping. O sa taas niyang pilok. Dixie. Why are you crying? Gusto man ko makakita siyang kandiis, be. Igimingaw na kaya ko sa iyang face.
Pues, pag-anad na, nga dili mo na siya makita. Kay dili ka na yun makakita niya, bisan ka nusa. Ipalayo natin ka niya, singpit. Nagkasabot ka. Missy, please, hunungan na ka na. Kung dili na ko nimo pakit-o niya, pues, diri. Oh, sabi lang, yan ang gigunita ni mga kong na. O, sabi mo buhaton. Kani ba, butangan ako kandi isting mong aping, o birahon ko ning imong pilok aron mo taas ka. Missy, Missy, sakit, oy. Mga ibot ng pilok na ko, eh. Missy, unsa mo? Missy! Nasuko ka? Wa na ko tiyo nga musaka nga akong tingog. Sorry. Kitawa man ka. Ayan, manday ka kung dako kag tingog. O sige, i-modulate pirmi ang imong tingog. Sige na. Unsa? Sige na pa. Nya pakisulti ko, bisan unsa. Sige na. Kananda ko ang imong tingog ha. Sama ini? Oh, kina. Pero ayan, lagig atubang nako sa paon ta karon. Ha? Ingon ka. Ingon ko, tingog ra. Tingog. Pakisulti ko, ug bisan unsa, pero ako mo ingon mo atubang ka nako kay maglagot ko sa imong naong. Unsa? Wala ba gani ay man akong tuwag? Gibiyaan ako ni Lambert. Mga tres na kasi sa mong kasal human siya masayod ka nakuha na ko ni Hector. Mahimo ko kayo ning itago ni mo, Lambert. Pero dili ko buot kadugagan pang akong pagpabakak ni mo. I'm so sorry. Gihatag niya sila kung kasayunan niya pagkababay. Nagtunator. Nga ang ngayong tatdirin ako. Nga naman, ani. Nga naman. Dako ka, sikiran! Ah! Kadlaw na. Pero paghihapon mo balik sila, Brent. Hain man kasi paingon. Ay, tawagan ka na ko si Lola Terino. Pero... Lambert, hain ka naman. Kung saan ba niini nga nag-call ko, gusto kong tawagan si Hector, pero dili mahimo. Dili na mahimo. Lambert, sorry, milahos kong tubag gawa mo tanaw. Ha? Unsa? Asa nga ospital? Oh, sige, mo na ako. Disgrasya si Lambert. Ginoo ko. Sa ako gid. Sa ako din. I'm okay now. I'm okay. Gamay sa manan eh. Lisagtan. Pagkapakunin ako sa monobela. Lambert, sorry. Kung may usaman kabutang, gusto kong masuta sa naitabo na ako karon ani. Usa lang ka na. Nga mahal ta ka. Basta ko sa pa'y may tabo, may tabo. Lambert. Ikaw ang labing unang misanto sa kong una-una. Diyang ikasugat ko ng disgrasya. Matod ko sa kong kaugalingon. Ayaw na. Di pa karon. May ani pa nga nagpaabot na ko.
Nagpaabot ka ba sa kong pagbalik? Oh, Lambert. Oh. Thank you. Tinuod ka ng gisulti ni Lolo nga doon sa disgrasyang kaslunon. Guess mo na kadto ang katapusan kong laag. Last ko na itong laag. Di na ko masuri pa. Ilabi pa nga ugma na nga itong kasal. Di ko gusto nga lungunan ako ang tagbo ni mo dito sa altar. Lambert. Let's go home. Nasito lang akong bills. Garasan na yung akong samad. Okay lang nga magawas na ko karon. Mihatag na go signal ng akong doktor. Sigurado ka? Yes. Ato na ko sa atong hotel suite. Mupaway. Kay may derby pa kung atubangon ug mahuman sa itong kasal. Hey. Why are you crying? Buhi pa ko. Sabi kong dili ka na nako. Sabi kong dili ka na mapakasal na ako. May gisulti ba kong ingon aron? Lambert, wa ko masayod ko din sa'yo kung nahimo. Kung nga nung gihatagan ko sa Ginoo og sama nimo. Is that a compliment? Lambert, thank you. Thank you. Isaan ako nga buhat na ko ang tanan nga makabawi nimo. Isaan ako mamahimo kong buotan og masunuron og masinabtanon nga asawa, Lambert. No. Don't make promises. Not yet, Annie. Lambert. Ay, naunsa ka bayang bataa ka. Gahapon na uli ka nga hubog kaayo. Karon may inom na sab ka. Sabay plano nimo ha? Nga masakit ka. Nagplano kong maglumos akong kasing-kasing. Dili mong kasing-kasing mo ibalumos, oy. Ang imong kidney ug atay. Ay, apo. Ay, gabala ka la. Okay ra ko. Ma-okay raw niya ko. Ako pa. Si Hector ka ako, diba? Kaya ranin ako. Kadaghan ako guyab sa una. Pero wa man gani silang tanan ako. Pero shit. Si Ani Mangkula. Si Ani Mangkul to. Apo. Karoon naman nila. Pasag nila kumuhilak litsi. Makalagot mata. Apo. Kalimti na lang siya sa hinay-hinay. Manay akong bahaton la. Ugmaing na lang unya si Ani nga. Best wishes nga to niya. La. O ang akong regalo, iwahi lang unya na ako. Sa sunod na lang na mo pa nagkita. Oo, sa buot imong ipasabot. Nga dili ka mo tambong. Kasal ka na sa labing suot mong higala. Lola, sad eh. Patambungon ko nimo. Unyang butayabaw ko dito. Okay ra? Hector. Bitaw la. Hinala na siya nga may giadto ko. At asa man ka. Basta. Mahibaw raw niya ka. May barog ka naman. Asa ka man di ay, ha? Adto na. Sa asa lagi. Kato akong gingon nimo. Nga akong adtuan. Message lang niya ko nimo la.
Pangitaon sa nakong akong kagalingon. Manginhas ko. Pasig to sa baybayon napadpad. Buang ning bata ay. Pagtarong ha. Asa mangyod ka. Mahibaw ka ra lagi unya ala. Kaila kag finding nimo? Kausa na lang yun ka, Hector. Huwag ko kasabutan ng imong joke, ha? Si Dol. Pangitaon sa lagi na akong kagalingon la. Kay murag tagbuwag ang akong lawas ug kalagda. Niya pa sa yuta ang akong lawas pero ang akong kalag murag naglatagaw. Pangitaon sa nako la. Basin ini kakita nako sa akong kagalingon pag-usab. Magkakita na sa kong babae nga para ginako. Oh, si Messi. Si Missy? Wala sa pakita. Biyaanan gitingali kong babae la. Manlaki na lang tingali ko. Ay pagkahanggaw. Ingon ka nga, mamahuway na lang ta karong tibok adlaw sa hotel. Pero, asa naman sa tapaingon ron, ha? Uwa na ba magsakit ang imong samad sa agtang? I'm okay. Lambert, Yes? salamat ha. No. No, ani. Di ko gusto nga mag-isgot og bisan unsa nga makapag-uulat o karmulawa. Gusto na kong isulit ang atong panag-uban. I want us to savor and enjoy this very moment nga gikauban ta ka. Lambert, Whatever may happen, hinumdumi ka numay. Na mahal ta ka, ani. And I always will. Lambert. Wow! Wow, kanindot din eh. Overlooking a restaurant. Nga at ibabaw sa bukid. Pero, laing tao, no? Kita na lagi. Saon nga, layo-layo mo sa syudad? I rented a whole resto for the two of us. O, ansa? Gusto na kong masulo na to kining maong dapit. Lambert, may gasto ko yung dako kaayo. It's nothing compared sa akong feelings para ni mo, ani. Lambert, I love you so much. ay, No, don't say it. Gusto kong litukon mo ka na kung mahal na ko ni mo, ani. Lambert, mutuo ka magsadili. Apan mahalti ka sa lahi nga paagi. Thank you. Oh, Missy, anong gilabay mo ko ng mag-t-shirt? Gano? Nahurot ta ang baho. Di naman sab ka. Nanawag ta sab ko nimo. Wala sa kamo tubag. Diin ka? Wow! Dito ka? I never knew nga si Lusa kinay kayo. Sa? In your dreams. Never ko ba selos nimo, no? Nangita ra ko sa imong baho. May padol dire. Ayaw lagi pagpahiyom. Maglagot ko. Talikod, talikod, talikod. Ha? Maglakaw ko nga magtalikod ni mo. Okay, fine. Ato bang? Oh, shit! Sorry! Da. Sakit sa naong nga imong gikuhumot, oy! Misip, ikaw na gana. Ay, ay luhag. Ganay ko mo kumot si mong naong ay pagbuot. Unsa? Gibuya na nimo nga akong naong, pero gano bang midag mo naman sab ng naong nimo? Kagilakon ka? Di ko ganan
Ganahan lagi ko nga mo katawa ka. Nabuang naman tingali ko anong, uy. Wala lagi ko makasabot. Litsi, ani, uy. Imo ginisa ba? Upat ka adlaw na ko mong gipreso din hini maong lawak. Wa ko maanad kadili ko maka-associate og mga tao. Mo ni na depressed na ko. Wala ko makasabot sa kong kagalingon, kabuang mo na jud ko. Missy, I'm sorry. Katawa sa. Unsa? Ay, wala ko mo. Umang ko mo ingon ni mong pahiyom. Ingon ko katawa. Dili ka ko panuhuto nini. Ay, guno ba? Ay, guno. Katawa. Sige, katawa. Katawa unsa, pa, unsa? katawa. Katawa pa. Kana. Di ko pa rin mo akong kamot. Tana, Mamauli na ta. Imo na ko iuli sa amo. isurit ka sa baybayon. Aron di na kinaayon. Tana. Wow! Buti kayo ang bus. Kaninot ko din eh. Kakisa man yung resort. Sa among pamilya. Wow ha! Ganahan ko din eh. Kung ganahan ka din eh. Mahimo na kayong dinhinita manimuyo. Missy? Unsa? Kung andam ka na. Kung andam ka na unya, gabudawat, nak. Oh, Ay, Vandali! ngano? Ganahan ko ini oh. Ining bus? Yes, yeah. Nindot, puti gig kayo ang bus ni Maong Baybayon. Ganahan ko mukaon. Unsa? Missy, no! No! Missy, tanawa, unsa na, ha? Nagdaw man na ni mong bus? Naunsa ba ka? Iluwa na, sige na. No, nagka-bus ng baba ni mo. Yeah, ambi. Iluwa na. Unsa ba ka, uy? Please, ayaw na paghilak. Gusto mo ko mukaon. Pero, gahi lagi di siya madutlan. Kay bus gani. Kung makaon pa ang bus, mahimo rang, di na manalbahong tanan. Lungagon ta lang ning bus. Sorry ha. Di ka tao anti ka. So, gihagkan ko ni mo. I hate you. Pero ano, may kiss mo ko ni mo. Shit! Naglakot ko ni mo pero magpangita ko si Mang Baho. Leche. It must be my hormones. Shit! Ano ipanuhod ni mo si mong bulsa ka ng bus? Ikapikapon. Nindot kayo ko. Nindot kayo siya ikapikapon. It's so relaxing. Oh my God. Ka-weird ni mong nagmabdos. Mansa? Weird ko? Weird ko, ha? Hoy, dili ko weird, no? Kining imong anak. Bahala ka na diha. Unsa to? Akong anak? My God! Ako ko nung anak. Nag-usap pa man ka diha. Nana, Missy! Ay, pagkadigit pasabot ni Mabdosa. Kung di palang ti kalabay. Ay. Pag-amping kung asa ka man paigol. La, ayaw rin paghilak. Mura ba sa tag-asa paingon anaw eh? Nga diha raman ko. Asa magdiha nga dili ta man ka makita diha. Diha sa tugkaran. Si Lola. Love you, La. Pasag ginaw na ko, ha? Kung okay na unya ko, balik ko din, Ugwaon ka. Sa pagkakaroon, pasag dilaon ako mag-inusara. Busing! Oh, wagas. Busing! Lantaw-lantawas, Lola, ha?
Okay na yung problema, bossing. Ngantor mo ka. Aran Miss Dublin, mag-inom-inom remedya. Makita na mo sa lula dili remedya. Sikang kapoyan yung tugunon eh. Nga naman. Mag-inom ka mahinoon. Ah, Buot na ko ipasabot nga bantayan ni mo si Lola. Samtang wa ko. aw, bantayan. Ah, sige ba? May bantay ni Lola Armida, bossing. Way laagla, ha? Kahanggaw ni mo, wagas. Ah, Kano sabang ko maglaag-laag ba? Ato na ko la. Ay, naunsa mo din eh, Ganong nagtapok pa mo din eh. Usay na, ha? Si Hector. Mulakaw. Ay, naunsa ka ba, ya, Armida? Mura ka magkaroon pa nga mulakaw ng apo na mo. Di magani mo uli usahay kung mamabay. Ayaw na lo. Uli ba kong kadlawon gud? At tumagani ko usahay sa inyo? Ana nilo. Mulakaw si bossing Hector. Unya, wakay baos Lola kung kanus siya muli. Ug asa sa paingo si bossing. Ganong di masabkuno ka magpahibaw do, ha? Kung maunsa ka imong atuan, asa ka man mo atuon, ha? Usaw man mo pagkahibaw. Ha? Pagtarong gud ang pagkatao ni mo do, ha? Lo, kamo na'y bahala ni Lola din he. Ayaw mo kabalakan ako. Huwag mahitabo na ako. Sa'y gayon nga makita ko ninyo pag-usab, okay na ko ni anak. Okay? Ato na ko. Ah, mapalayo to siya tinuod. Asa makuno nimo siya? Asa kuno siya ato, mida? Manawag ra unya ko no siya. Uy, sa ato pa. Wa say klaro kung asa siya paingon. Unya, saon man ang kasal ni Ani Ugma, ha? Dili siya mo tambong. Pwede, klaro ni mo kay istorya, Loy. Di ba siya makatambong? Lo, klaro nang di, lo. Huwag mo magiging siya kay Bao kung gano'n siya siyang balik. Pagkawagi klaro naman, buwag-buwag tayo. Ay, Hilmay! Laya di mo. Tagsara ka mo tingo kung laya. Si Piatra gani ko. Ay, baya. Mag-uol si Ani ining hitabua. Dili makatambong ang suod niyang higala. Oh my God! Tibok adlaw ta nagsuroy-suroy. Nauli na gid in town ta. Tired? Gamay, pero na-enjoy ko. Uy, hala ka. Basin, dugit na makamatay ini ugma sa adlaw sa atong kasal. Ay, noon. Alas 10 pa man sa buntag. May time pa ta nga makapahuway. Come here. Talikod. Sige. There you go. Oh, ato bang napagbalik na ko? Lambert. Quintas nga may forever nga penland. Wow, kanindot. Di pa customize na ko alam nimo. Nindot kaayo. Thank you. Forever you will stay in my heart, Annie. Lambert. Unsaon man ka ka pagpasalamat sa tanan nimong nabuhat alang nako. Di na kinahanglan. Just don't forget me. Ha? Kaslo naman ganita ugma, dili ba? Makalimtan pa bati ka ni Ana? Matagabi ako ni imong ikatupad. Og sa imong pagmata, ako na sabo niya ang labing una nimong makita. Anya, ako nang mag-andam sa imong pamahaw, lakip na sa panihapon. Ako na sabo niya mag-andam sa imong isolob. Og isaad kong dili na ko kalimtan nga obligasyon ko na unya ka ng buhaton. So good og mga adlaw man sa atong kasal. Good night, Lambert. Good night, Annie. Hugot ka kayo nakagakos na ako. Dili lagi ko modagan. Let's stay like this. Hangtod na makatuog ka. Anaron ko na nga akong kaugalingon nga dinhi sa imong dugan o baka
Sa imong bukton ko matug. Good night. Good night, baby. Missy, sab ko yung sim kagkupay ng bus nga naa si mga tubangan. Samtang nagkaon ka. Ganyahan man ko. Ngayon ko siya ikapikapon. Ibang kagon, anya tapo ko naman sab. Mugana jud ang akong pagkaon, ana. Baby, tarunga og tunga, tarunga og tunga. Dito mm. tunga. Na. Tarungon og tunga. Unsa man? Kini di ay pasabot. Sige. Mas tagan mong kagibili na ako. Unsa? Sa matimbangan, gusto ka? Kuha gamay. Be. Kalami. Oh, lami bitaw. Lami, oy. Gilamian sab ka? Yes! Yes, gilamian sa siya. Ay! Baby, dungagan pa na ko og gamay ha ang bus nga isagol sa pagkaon ha. Unsa? Ganahan sa di ay ka? Crispy no? Tinuog ko. Wala naman gina ko usapa. Gito na lang ako diretso. Kay lain kayo. Dumagan pa ganyan. Jaran! Nara. Mas daghan na ang bus nga gisagol na ko sa pagkaon. Ay! Magdali man kaganahan tinuod. Ginahan oy. Ginahan kayo. Nabi. Lami no. Imuha na lang na tanan, lami ano ka. Ayaw na lang kong binli, kay busog na ko. Okay, lami no. Manang natuna. Natuna tanan? Dali agud. O man to ni mo usapa. Usa boy. Pila na kag sa kanon kining fish fillet? Lagi. Ivan. Yes, Missy. Nakay balde. Nasgawas. Sama ni mo. Magkabo ka, maligo, ha? Na may shower. Hot and cold na. Dili, uy. Saan man? Sudlan akong bus. Maghakot kong bus ug dadon ako dito sa atong kwarto. Unsa? Kay, nga naman. Ato ko igda sa bus. Not unless may daong ko ni mo din sa baybayon, which is mas ganahan ko. No. Di may mo. Panuhuton ka. Sige. Maghakot kong bus. Tulo na kaya kabaldi. Para kong giyabo din sa kama. Sawa ni? Ibutang pa ba ning kining usa? Ibutang pa ba na ako? Bukas na na. Puno na kayo sa kama. Ayaw una. Kadiyot lang. Ibutang sa diya sa kilid sa kama. Kanang makabot ra nimo ba? Usa may mong buhaton. Muhigda din Kanindot. Ali. Ali ba? Tupad akong higda diri. Pero ayaw pagtalikod ha. Unya, kabutan ng bus nga naa sa sud sa balde. Unya, itabon sa atong tiil. Aron nga muratag naa sa baybayon tinuod ng higda. Unsa? My God, Missy. Dili ka madaot ini? Nope, for sure. Ali na pa. Ay, hubuan ang imuhang short ug ang imuhang sleeveless. Paras na ko ba nga nakabra ug pantira ko. Ikaw paghubo sad. Unsa? Pagdali na! Hubo na ba? Asa man gusto katabangan pata ka? Will you? In your dream. Hubo na diya, uy! Kara sa gada. Ay, ako papabutag dugay ba? Kay maglagot biya ko na maghuwat ko. Okay. Diyos ko.
Dili ko saputin bayana. Sweet kay karon. Then the next minute, maldita rin tayo. Niana. Okay. Nagubo na ko. Nag-brief na lang ko. Ay, gusto ko hubo ka tanan nga muhigda tupad nako dinhi sa bus. Ano sa? Dili ka? Sige, gawas na dito kaw. Ugaay na pagpakita nako dinhi ha. May mo ba ko kung dili ko? Nakurat lang ko. Nga, pahubuon kin mo sa tanan. Pahubuon ni mo, hubo ni tang sapot na ko. Nga naman. Naglain ang imuhang kabuhi nga naguna-una. In your dreams again, Ivan. Libre naman sa pang mangandoy, matod pa. Hindi pangandoy. Pangandoy lang diha. Kay never nga magpahilabot pa ko nimo pag-usab, no? Agut ka, litchi ka. Shooter ka. Ikaw pa sa tanang lalaki nagapamabdos na ako. Sa kadagang lalaki nga ako gikauban, ikaw pag yun. Shit ka. Mas gusto ka. Ngalain mo'y makapamagdos ni mo. Exactly. Buti pa sabot. Gamiangkon ka na. Nga ako mo'y amahan, anak. Mi angko na gani. Ay, shit. Nganong dili man lang si Hector ang mi angkon ini. Nganong ikaw pa man, Jude. Gusto kang talikdan, tika? Ansa? Mahimo ko kayo ng buhaton, missy. Are you threatening me? Wa, gisulti ko lang. Nga makahimo kay ko kung bota kong buhaton. Pero wa ko kana buhata. Tungod kay mahal ti ka. Og mahal ko ang bata nga naa sa imong sabakan. Oh. Kung luyunin akong gibuhat karon nimo, missy. Dili paghihapon ka makatuon sa pagmahal nako. Buhian ti ka. Pero please, ayaw idaw nako ang akong anak. Ivan. Nara. Sangit ay. Kaya. Nagkahubo na gustanan. Sige. Muhigda na ko. Huwag katog na sap. Ay, itabo no sa nang basa atong tiil. Sige. Nahuman na. Good night. Kanindot sa feeling. Nindot kayo pamation ang bus sa tibuok na kong lawas. Karon nakasabot na giday ko sa bation sa kong amiga ay nga hangtod karon ganahan jud gyapon siyang magsigig bagno siyang tiil sa moskitero. Kay nindot kayo. Dili ba, Ivan? Natog na ka? Dali asay good. Imposible agud anak. Bahala ka diha. Basta kay ako nag-enjoy ko ining bus nga akong gihigdaan. Now, mag-imagine na lang ko nga na ako daplin sa dagat. O naaka nga nude. Nude beach. Pero, nag-two-piece. Samtang ikaw rin naghubo tanan. Ano, katawanan ka ayo. Huy, dili katawanan ang akong giingon? Bahala ka da, uy. Kung wakay planong mutingog na ko, bahala ka. Adi ay. Gusto na ka o gold plus silent treatment, ha? Fine. Magbungol ta. I'm serious. Magbungol ta. Whatever. Fine, okay. Bahala ka. Tuog na sab ko. Kung wa nam gani kay planong makigtingog na ko, press, ogma, buhiin ako nin imuhang gibutangan ako, ha? Papaulian ako. Ugma na lang kay gabiin naman ron. Kasabot? Kitalikdan ko ay. Hati sige. Mapauli ko ugma. Silence means yes ba ya? So yes. Makapauli na ko. Ha?
Pagkada ko nining bahay nga akong kipatukod alang unta namo ni ani. Ingon man nila ni Lulu ug Lola. Pero niya, nag-inusara ako din eh. Wala yung kikauban kundi kining butil siya sa bino. May pambino. May unong pa na ako. Oh, napugos na eh. Kaya ako manggipalit. Maghubog ko. Lumsan kung akong kagalingon sa pino. Pag-celebrate ko sa akong kapagyasan. Ugma, kaslo na ang babaeng akong gimahal. Magsugod na siya bagong kinabuhi. Laing anib sa iyang kinabuhi. O samtang ako. Shit. Mag-antos sa kasakit. Sa kapagyasan. Ako ni sa. Kung gian ko palang unta niya kan ito. Nga mahal na ako siya tingali. Basin kami unta ang kaslon ug mga adlaw. Pero kami talaw man ko. Kay giyatagan ko kibukaton ng among panaghigala. Sadto ka dili siya magkadawat na ko. Ug dili mi managsama gipati. Mas gipili na ako ang pagpagkahilom o pagtago sa litsin akong gugma para niya. Gusto ko maghubog. Gusto ko mahubog dayon aron makatuog na ko. Gikapoy na kong likay sa kong huna-huna ni mo ani. Pero bisan usaon na kong lingaw ang akong kagalingon. Ikaw pa maghihapon ang akong mahuna-hunaan. Buang gini utuka. Sus. Kinalang mahubog kong mayo. Ano makapahuay na ko? Huwag ba na iya kasal? Huwag mausap. Magsugod na sa kong pag-una kong kinabuhi. Layo ni mo. Hantod ka magkalimtan ta na kaani. Dili pala may ibangon. Tuka pa kayo ko. Ivan. Wala naman dahil siya din sa kong tupat. Kasayo sagot niya may pangon. Saan naman tayong orasa? Mag-alas 6 pa man lang. Mabangon na lang sab ko na mangihi. Na ginagaw man. Mahigda kong balik. Taka pa yung kayo. Sa'yo ako niyo mong nakaluto. Akong giandam para nimo. Ang may mong giluto. Daghan. Aron daghan kagapilian. Ayaw noon. Kaon. Pagbusog. Kaya dili na ko makatimo ni mo niya. Malakaw ka? Dili. Nga? Anong dili naman ka makatiman ako? Kay mo biya ka na, Missy. Ah?
Baka biya ka na. Tinuod? Mahimo nimo gamiton ng akong sakyanan. Aron magkabalik ka na ni Hector. Sige. Kao na. Dili ko nimo dunganan. Busog ko. Bahala ka. Mukhaon dyan ko, no? Gutom ko nagtanaw sa daghang sudan. Sabi ni, naay bacon. I-roll ko ni ining cheesy hotdog. Paborito ko ni. Kalain tanaw sa hotdog nga gi-roll sa bacon. Ay, hindi ko ni mo, oy. Kini na lang corned beef ang akong kanon. Eh. Wow! Ang kaluod sa baho! Buo siyang langsi. Kabaho, Jude. Hey, unsa man di kong kanon niya dili kuludon. Na ito sinong ay kini na lang. Butangan ako digdaghang pepper. Diara. Okay. Okay, daghan na kayong pepper. Unya, butangan ako og ketchup. Jaron! Unya, butangan na sab nako ining suka. Okay. Okay. Tilawan na nako. Shucks! Kalamya! Pero marag napani ko ang gamay. Sabi na ko ang lami, ha? Sto, gamay nga sugar. Dara. Butangan na nako. Ay, gamay lang ako ibutang mga 2 ka kutsara lang. Okay. Na. Tilawan na ako. Heaven! It's so yummy cute. Wow. Shit, kalami. Gusto ko mukhaon ni Sige. Kini na ang paborito nako. May bas patugamay sa akong bulsa. Akong butangan og gamay in bas ang tosino. Nya. Ba? Okay. Tila time. Oh my gosh! It's super yummy to the highest level na yun. Ivan! Ivan, dali na ko doon, ha? Tilabi na ko di akong gihimo, oh? Ivan! Ivan! Wag mo tubag, ah. Nagawas ng gitingali to siya. Bahala ka diha. Busog pa man sab ka ba? Eh, di. Ako na yung mukhaon ini. Ughot doon ko ni. Bahala na ka diha. As in, bahala na ka as in. Tuo kag ini kabusog na ko. Matog pa kong balik. Tinudon akong imong gingon. Nga makahimo na ko sa pagbiya din gamit ang imong sakyanan. Mubiya na ko din Ivan. Mubalik na ko kang Hector. Che! It's really heaven! My God! May ganun sa nang rasa! Diyos ko! Oh, pasado alas 8 na. O alas 10 nga magkasang ni Lambert. Puparog na ko. Ay, ganuwam ko pukawan ni Lambert. Lambert! Lambert, na baka diyas banyo? Dali, please! Ano makaligo na ko? Mag alas 9 na, huwag pa ko makailis. Ingon man maka-make up. Lam! Oh. Abli mo din yung
pagtahan sa banyo. Lambert? Uwa man siya din eh. Hain ma Daisy. Huwag magalas 9 na sa buntag. Pero, timpa, nganong wa pa man sila mo make-up na ako. Alas 6 pa lang, kinahanglan andam na unta ko. Huwag niya na sa buntag makeup artist, pero nganong wa pa sila. Huwag, nganong wa usap silang birthday eh. Tawagan ako si Abi. Kuhaan ko akong cellphone sa bedside table. Ay, Diana. Oh. May suwat gidat o ganing akong cellphone. Oh. To Annie. Baby, I'm sorry. Sorry? Ngano? Oon si Boting ipasabot. Ngano na kayo siya pasaylo? Ngano? Kinuo ko. Muna magnagurog ang akong kamot. Nahadlo ko mo abli og ipadayon sa pagbasa ang suwat. Pero no. Nangayon na siyang sorry kay mibias yung una, paingon sa simbahan. O, walang ko pukawa nun. Ano di matugaw nga akong katog. Ingon ni anak si Lambert. Kanunin niyang unahon ng akong comfort kaysa ubang butang. Yes. Yes, that's Lambert. Musaablihan ko na ning suwat. Huwag akong basahon. Tingalig may gitugon siya din eh. My dear Annie. As you read this letter, nagpalayo na ko. I love you so much, baby, that I'm letting you go. Gusto kong magbalipayon ka. It's just so sad na dili ko mamahimong kabahin ini. I always wanted the best for you, and I know na dili ka na ako. So, go back to your happiness. Gikansel na ako ang atong wedding sa simbahan. So ayan nagkabala ka. Nabayaran ko na ang tanang hazards, including the makeup artist and the catering. Be happy, and I will be happy for you. Love always, Lambert. Lambert! Oh. Lo! Ani! Dali naman na yun ang akong kasal, lo. Gibiyaan ako ni Lambert, lo. Nasayod ko. Kiusa di mo pagkaibaw. Sa'yo nga miadto sa bahay si Lambert. O gibilin ka niya sa pag-usap na ko, apo. Lo. Tana, apo. Mamauli na ta sa ato. Dili, lo. Lo, dili ko. Aluwatuan ako si Lambert sa ilaha. O pati ko, lo. Ani. Hello, Apo. Hector, hain ka magyud karon ha? Pauli na. Ayaw kabalakan ako la. Okay na ko. May ibalita dahi ko ni mo mahitungod sa kasal ni Andy. Ayaw la. Di na ko gusto pa nga magkabati. Bisan kung sa may tungod niya. Pero... Ko. Una pa magkatawag ko balik la. Gipaibaw talang ka nga maaya nga akong kahimtang diri. Ang imong tambal ha, kalimot. Mabisi ko ng mga pila ka adlaw. O way signal sa akong atuan. O sa ikaw din ha, ayaw pagpasagad sa imong kagalingon. Hector, Apo Sige na la, si... bye na. Ya, ipangumusta na lang ko ni Lolo Silo. Bye. Hector, paminawa o na ko. Hector,
Hector! Ay, gi-off na gid niya. Balitaan ko unta siya nga wa may layon ang kasal ni Ani. Uban si ang pamanhunon nga apo ni Terea. Ay, Hi, dayon ka mo, ma'am, sir. Salamat. Si Lambert. Ay, niya na paingon din si madam. Paabuta lang ninyo. Sige, ma'am. Ani, Makiksulti na ko niya makadiyot, lo. Dili ko mo tuo nga dili na siya gusto mo pakasal na ako, lo. apo. Marcelo? Ani? Teria, pasensya na. Nagkasabot. Lola, mahimo ba? Mahimo ba ko makiksulti ni Lambert? Nahadlo ko. Nga dili ka na mahimong makigsulti pa niya iha. Lola, tari, please. Bisag makadiyot na kayo, please. I'm sorry. Lo. Teria, anong dili taman hatagan o kahigayonan silang duha nga magkasulti? Bisag makadiyot lang. Mas mayong sila mismo ang magkasulti, dili ba? Yes. Pero, wa na din si Lambert. Nakabiya na siya. By this time, nakalupad na ang eroplano nga iyang gisakyan balik sa Korea. Unsa? Apason ko siya sa sunod simana. May kinahanglan lang kong isitol. Una dinhi, sa dili pa ko mobalik og usab sa Korea. Lola. Teria, biyaan usab ko nimo. Biyaan asab ko nimo. Pasaylo ako, Selo. Apan nagkinahanglan ka nako ang akong apo. Unya, ako. I'm sorry. I guess... Tingali, dili gid kita ang angay sa usag-usa. May kahigayon na nakita ka ni Ato sa mga batanon pa kita, Selo. Apan nausikan ta kini. Nakita kita pag-usab karon nga mga idaran na ta, apan... It's so sad. Nga gikinahanglan na usab kitang magkalakyo pag-usab. And this time, there's no turning back. Paganda si William ini. I'm sorry, Marcelo. Goodbye. Teria. Missy, Di ka gikan ha? Tibok buntag ka na wa. Unsa nang oras ako? Gipasagdalan ko nimo dining nagutman. Naurot na ako kaon ganina ang tosino sa breakfast. Gutom na gyud kay ko pag lunchtime. Miswayon ta ko sa pagluto pero napaig. Naibaw yung kahanga, dili ko makaibaw magluto. Pero yung marang kong ipasagdan. Yung ka nga dili ko nimo pasagdan pero gipagutman dai ko nimo. Ikaw na. Abi ka bag. Nakabiya ka na. Abi nimo. Leche ka, makalagot lagi ka ay. Gutom na kay ko. Unsa? Bibilutuin ako. Lutuin ako pagdali ba? Makuhaan gani ko, bantay ka lang yun na ako. Ha? Unsa? Kadiyot ha? Sige. Magluto na ko. Pabuta ka diyot.
nga gibutangan ako og daghang pepper. Ug uban pa, di ba? Try oh. Labi lagi, promise. Dili ko. Busog na ko. Busog pa ko. Busog ka? Di makapikaon. Kisa may mong gikauban sa pagkaon. Babae ba? May kagiyunan ka na sa pagbiya ka ganiha. Ganong wa ka mo biya? May suway ko. Tuo kag wa ko mo suway. Gipalarga na nako balik ang sakyanan. Ipalayo na ko. Pero nganong niya ka? Kay may balik man ko. Ngano, Missy? Kay asa man ko higda sa amo. Nga wa man ako mada ang kama nga may basbi. Mao ba? Oo, sige. Maduwag ko sa kailan akong hardware nga may baligya usab nga sand and gravel. Magpa-deliver ko sa inyo. Fine. Pagpa-deliver. Nya, kisa may muluto na ko tosino. Ang inyong katabang. Oh. Okay, fine. Sige. Mupaloy na ko sa amo, inaguman ako kaon. Missy, pagkinay, aron di ka matukan. Oh, tubig, tubig. Mupaulit ako sa amo uman ini. Okay. Nagbatukan ko. Kaysa may muhap-uhap na ko og mutunol akong tubig. Ang inyong katabang. Okay, fine. Matukan ka na, sab. Eat slowly. Ay, pagbuot na ako. Kaya nagdali ko, makapauli ko sa amo. Sige. Musod ko sa kong lawak. Just close the door. Inigbiya ni mo. Hoy! Hoy! May gikinanglan ka pa ba? Ubanta. Asa? Sa amo! Asa man di ay? Ay mo pauli naman ko. Ubanta. Kay pa-delivera makakunin mo og bus. Nya, ang katabang nga imong pahapo-hapo na ako. Don't tell me. Ngalain sa ring imuhang pataparon ako sa pagkatug. Si Hector ang imong buot makauban, dili ba? Siya ang pataparan ni mo. Anya, kisa madayamahan nila akong gisabak. Si Hector o ikaw? Ako? Pues balik diri. Pagatubang na ako nga magkaon. Kay gusto ko nga kanong makatimaho ko sa imong baho samtang magkaon ko. O ginagkahuman ako kaon, mga to na ta, mamauli na ta sa amo. Unya, uban ka na ako. Ha? Try hawi. Wa ka kasabot sa akong gisulti. Wa. Ang sa may buot di mo ipasabot. Ay, wa pa gid ikaw makagets. Unsa man ni? Imo ra kong paangkan? Dili ka makigatubang sa akong amahan ug imo kong saaran nga pakaslan? Ha? Si Ani batong bakal na taga-Fresco. Gabi-gabi na lang ngay nasa disco. Kay galaan, dapitong kumuna mo sa pagpaminaw sa katapusang sumpay ni atong sugilanon. Ani, Tagsuwat Marites Parba Albores, ubos na direksyon ni June Caraca Pujanes, Spinner Joel Bense, recording editor ang detayad, sound man Aldwin Nacurda, dalit sa RMN Drama.